Manag-unsa man ba? Manag-uyab. Pero magpakasal na pohon. O, pohon. Kano sa man po ng pohon na? Maybe mga 2027. Pero dili na to dalion, no? At least nakalak na ba? Wala na yung mukuhaan eh. Wala na jud. Pabingwit pa ka? Depende. Yo, pod, fiancé na gani ka, mapabingwit pa ka. Paabot na naman akong kanus at kaslon, no? Kaya tiguman man po na siya. Pero pila nakatuig ang relasyon? 4 years and 10 months. Anong naka-decide ka nga pakasla na siya? Sa gidugayon na mo nga nagkauban, na realize na ko na nga mas ligon, ligon na mong pag-uban, tas bisan man og sa mga problema nga moabot, masulbad na mong duha. Tas after 3 years, nag-decide ko nga mamalay sa iya ha, as may assurance na dili na makuha sa lain. Oh, tinuod po na, no? Pero siya planong pakuha sa uban. Joke ra ta. Joke ra. Pero kuan, mobalik ta sa kaning adto. Asa gagikan ning relasyon? Sa Facebook. Gi-refer ni kinsa o nagkita ra mo randomly dito sa Facebook? Nagkakuan ra sa Facebook. Isa ni ad. Siya. Ngano imong gi-ad? Kuan kaning ang una mo gud na kanang mag-post mo gud siya about sa iyang lifestyle, tapos Dili mo friends ana ha? friends na. Friends ba? Pero dili pa mi kayo nagka-communicate. Ka-communicate mi atong nag-post siyang samad sa tuhod. Okay. Unsay nasa tapat sa tuhod? Lami kayo na bulak-bulak? Nagpula man kay na-disgrasya sa motor. So unsay mong nastorya ato? Ay nang musta ka? Wala ni Musta ang samad nay ni gawas pare? Ana? wala na kigapula naman. Nakaingon ko nga mag-post-post pa man siya may nani nga lain makilang taon. Okay. Sa mong gibuyag di ay? Ang una napagugoy uyab ba to, tas bago mi nagbulag, tapos ikog post og mga emote, tapos siya may mo-comment, tas mobalos po kog comment sa iya. Anton nga ako una ni chat siya na reach out sa Messenger. Pero pila po to ka time ang kuan abot magbinulan ang storyanay sa online? Mga weeks lang. Weeks lang. Oo. And then after nagka-develop pa online agad? Or maraog nagkihibag-hibalag pa? Yan lang kong gisugot kay tungod kay seryoso ko. Nya andam ko paabot. Pero hinahimayam dito, after 1 month ito gan siya nga pa daw siya nagkagusto sa kuha. O nga naman na. Wala kabuang ratong kuha. So asa na abot sa relasyon ang pagkagusto ni mo niya? Kuan magud ana man mga 2 years after kaila mi daan pero dili mi close. Pero kuan na mi sa Facebook na naampukoy uyab ato nga time na nadugay nagbuwag mi hantod pareha mi daw ay uyab ako to siyang gisugot. Pero that time nga pagsugot na ko niya di na ko siya type kay itong siya na gamay. Karon ni dako na. Nanambok na siya kinaaman ko. Ay, tungod ni mo na healthy. Yes. And then naabot mo og 4 years na karon ka pen, almost 5 years. Ngano pong na trippingan na po nimo niya tungod ra sa idea nga nabulagan po siya guya, bra? Magsige mo siya chat sa ako Napugsan ka. Wala po dagay, naganahan na po dagay no. Nang nakuan ko siyang time ba. Sige sag chat, comfort inana. Hangtod na develop na lang po ko na dugay. Aside sa padulong ta sa kaminyoon, asa pa kahapaingon ang relasyon? Unta sa kuan sa mataas na higayon. Anton nga magkakami o magkakami magaling malipay kay siyempre sa kadugayon ng pagkuyog bisan man og lisod o usay perming away, usay perming duda, silos, at least kaya ra po nung sabot yung batasan bisag unsa ka maldita. Ay dili, di man mi masuko og wa po'y sakto nga rason. Tsaktong duda no. Hila ron. Ay, okay, wala hilakay. Uy, okay ra ka? Ano man? Kasi man nahinomduman. Ano man ni siya? Kung nag-commit magugog sala sa iya ha. Mga awa pa may 1 year ato, may naka-cause niya og trauma. Kuha atong tissue yulo. Tungod kay namay ko ana time. Tapos wala ko ni sige nag-communicate sa iya kay tungod akong giuna tong bayi. Tas mga nag 1 month magurumi ato, tas hatod nga nasakpan mi niya sa cellphone niya, wala ko niyang kundayan og giyangkon kay kuan kanang kauban ako sa trabaho. Iya kuan dito kanang duwading bayi. Nganong ana ta? Nganong naa nagitay hinigog okay ra storyaan ha. Okay ra. Nganong mamulong pataglain dagay. Unsay mga murag kulang sa relasyon? Kaning bali orag nakuan ra ko ato kanang na tintal ba tungod pud sa akong amigo niya kong invite ba kinalagay shop nga nag-open kanang motor parts ba. Naapoy mga babae niya sa ana po tong amigo nga ila-ila ko nuay. Syempre wala po kong nadala. So sa akong gibati niya ngayo kog number hantod nga niatag po ng bayi. Niya pag mo chat siya mo tawag kanang dili na ko di na ko tubag o cancel. Ana ko yo pa kong cellphone. Unsa may ato ang pagtulon ana karon? Nagmay mabuko ato kay wala po nakarma kay sa akong trabaho ato mga na kuan ko kanang na
football. Parang nakauna-una ko nga dili angay magpasakit og tao basta naghigugma sa imo. Kay ulay ang karma, ulay ang pagmay. Tinuod man guna, asa gunang mahay nga nas naguna. Moagi man na sa ato ang relasyon pero hopefully ato kung dapat likayan nato na. Hopefully pohon kung mahimong kamo wal dili na mapuntaan nga higayon no nga murag ma-impluwensya ta sa tong barkada ba. Karon murag ako nang gi-focus sa iya tanan bisan og masigi sa kasuko, masigi mig-away tungod atong mga panghitabo sa una kay di niya makalimtan. Okay ra ka? Hopefully dili na mahitabo sa sunod no. Pohon nga kamo na mo settle na ta. Kanang tintal man gud na usay din atong malikayan pero hopefully ato jung likayan. Hala sige murag nadama naman po ning ato ang istorya anay karon no. Pakasal pa in tawon mo. Iya na kahinom ra mo siya sakit ra mo paminawon kung ana nga panghitabo no and hopefully kung naka-move on ta magmatngon gyud ta sa unsay nangahitabo sa ato ang relasyon, di ba? Dito nga sa dito. Ay diri nakita nimo. Diri nga na dito ato ay. Pero nakita to nako sila lakaw diri hawid-hawid din ni ana ba. Ay Ginoo ko. Naunsa gyunsa nimo pag approach nilang duwa? Wala man kay diha man mi ana nga ko ana nga ni sa among amo ba bali. Nakutuban lang ko kay nanahid man siya nga ingon siya nga muuli sa ila. Inana muuli. Nahiman-himan dito wa kay 1 week ba ingon siya nga 1 week muuli. Nahiman-himan nasakpan ako siya diri. Diha na pagod na mo deny siya. Kuhaan ako ang cellphone di na ihatag. Hangtod nga akong iyang gihapak akong gipunit gilabay nako das may kuan tubig. Nga atong tuwaon. Wala na. Dugay na. Pero nagka-okay naman kung mo karan na. Okay naman yun. At dili na nato na buhaton usab. Oh, dili na nagkato naman po ko kay once nga mo commit ka og sayop, matulid man po nimo imong mga sayop. Wala, sige. Para di tama dayon anig MMK na sirado na mag MMK basig magpakailan man ta paingon no. Kuan na lang. Oh, KMJS pwede pod. Kuan na lang mensahe na lang sa usag-usa ikaw una. Pwede ka mangayog pasaylo na po tusob niya kanikihilak pa magbalik. Sorry sa mga pangitabo sa una biskan man og sasayop mga kung nabuhat pero ako gi-promise man pod nga unahon ti ka biskan man og dili na ko makaya ang hatag sa imo at least ma-provide na ko ang imo ang gusto og mahatag na ko imong mga needs. Kung makakita magaling, happy ko kay ikaw ko na partner antud santo biskan man og napasakitan ti ka. Wala na, I love you. Wala. More months ra. Unta magpadayon atong relasyon. Para na. I love you. Kiss gano. Legal na po na gini para mag-kiss. Ay, sana all. O, di na ta magbuhat og di mao. Ang ganahan pagkagtisyo. Okay na. Salamat sa pag-share sa inyo hanggugma. Hopefully magpadayo na sa kahangtod sa kahangturan. Amen. Char. Thank you.